Kuwas pa dahil sa mga saging-saging guys. Kami pananom datos kilid sa bahay. Ito sa mga balhinan pohon guys. Madyo nang lamit sa panahon ba. Nice magod sila saging-saging ah. Nantos ang dahon, may batik-batik. Yan ba? Yes no. Nalilida kong dingin na noon. Nasa yung naiunod pa, murag pa ba? Putol. Kanak. Isa rin sa kapunuan na nakikita naman guys na grabe ng daghana eh. Biyag na gisida. Kanina pa? Lawan. Bulawas mo ka na. Palit ka ginamos. Bulawan ka diha. Bulawan di ay. Igo na ka na? Igo na siguro ni. Igo na dito atang ilumbay. Ano man na imo sa nilas na buhol Cebu naman nakam. Kapalit. Na. Asaram nagpikas na imo sa nilas. Okay. Kari di ka magtanam dari ya. Na guys, nindot na ah. Nindot na si Ja. Kanay pananam na siya dito guys. A few moments later. Hi guys, good morning! Welcome back again sa mga channel guys, Kin and Kim Family Vlog. So guys, karong adlaw, uban na pod mininjo guys sa mga kada adlaw nga videos. So among daily life dari sa bukid, sa province of Alicia. So guys, probinsya sa Bohol, isa sa probinsya sa Bohol guys ang Alicia. So guys, kung gusto mo mga reg Alicia, kontak ka lamang ko ninjo. Arong kung gusto mo magpauban na itong kabukiran, ubanan mo na ha. Mura ba pagkatuod ko. Stilan. Ito guys. Mainit na ninyo guys. Chocolate. Guys, mahinat ko nga okay ra mo diha guys. Kaya kami okay ra mi dari. Basta kompleto atong pamilya guys. So maazo ang panglawas. So okay ka na. Nagpasalamat na tos kay tas anda guys no. Maigan guys nga. Managiingan guys nga karong panahon na maglipay-lipay na laman ta. Kay nga no, wata kahibaw sa tang kinabuhi din ang kilibutan na. Mabawiin rin kalit. Pastilan. Ngayon guys, nga maglingaw-lingaw na ta kay Ginoo ko. Life is very short. Para tagdan natin ang mga negativity sa tang kinabuhi. Guys, no? So, anda guys, saban ni mininjo guys, sa mga buhat na rin sa mga bye. Kay every kuan maning amang vlog, amang videos, daily vlog man ni, ugod sa imong mga buhat ng dares bye, mo man amang i-videos. Mainit sa tanin jo. Lagi mo kinhara mang imo. Urot na nagkakiyakin guys. Guys, pagka na nilagay lang mga manok. Asa magubanda na bi? Ha? Asa magubanda nis manok? Naag nagamang chicken. Ngaron magtawag sa mga manok guys. Kaya mang kubra nga manok. Okay. Buhay kaya ron di mang laag. Mag-away ang chicken. Ang uya po, mag-away kong chicken guys. Dan ara na do kana karon isin lamang lakaw. Tawakin na manukin. Narabasilan kita. Kuyo koy. Lalo uya man isa ka manok guys, nagtarurok man. Hala Ginoo ko. Ang ini pa im nagtambaw. Uy. Napod guys, sa gabang mga chicken. Kubra guys, kaya isang mama di ah. Katong naslabat, uy. Dudkap man tong agi. Ha? Wala kay tuwa. Tuwa nag-chicken, kada buntag, kaya aron di sila manglaag, ladyo. Matay naman isa. Yaw. Bukbuk nas papas isang talong. Wow, indag na lagi pa dir. Tambok na guys na. Wow. Happy to you. Yaw. Shush, nabangan. Ito yun. May mga mabuak guys, tias gawas. Ha? Ay, kanang atep. Silban man tas atep na. Morning routine ni Kinkin guys. Mahugas na sa ini humana mo pangaon. Kumbatikin kay arong daghay man ibaw ang trabaho sa labahi. May balibot iko. Dakit.
So! Pastila, nagipangakhan nagamang mga tanom. So! So! Nanuhak na? So, ito, nanuhak ah. Ang mga rambutan, guys. Nanaw ko na buwak ng Papa Gabriel. Bawa ka na. Oh, daan na dyan ay, guys. Hala, daan na buwak ang gatang rambutan. Di ah. Hala, nanay buwak, guys na. Hala, nanay buwak. Mga naman tang mubunga na na. Yes, hapit na siguro ni mong bunga, guys. Kaya na may buwak to, ah. Unsa naman na, Kim? Graan dyan, eh. Wow, kadami-dami ng mga flowerer ng ating pipino, guys. Wow, hapit na gazin ni si Zamo bunga. Kadaghan na mag-flowerer na. Toink. Di ka abot. Dali nga rin. Toink. Toink. Graan dyan. Dali nga rin. Darata, dali. Graan ka, Adzo. Mama ka. Ayo, day. Kaya matumbag atang pipino, day. No, day. Wow. Wop, di lagi kakabot. Kaya guys, iputos nagbungas palidya. Kaya arong intawang di siya ato sukog mananap. Diyan na diya. Ito maabot ko. Yan. Uy, hala na lagi na kulong nga mananap. Na guys, muna sa manuslok. Pasti lang gi-apil man uputos. Apil magputo. Dada na. Nakaliman na pa guys na. Muna yung manusok. Muna yung manusok sa tanam. Kana. Lagi. Na, mananap. Nalagi na sa dahanggi. Kuan. Piso kaya rong di si Zamo. Tusok. Magkari mo ragi bitok pa ni guys. Di pa na sa mabuhi. Buti ka na na ah. Uli na. Maabot ko. Kabutay ka. Dali nga rin, dali. Tana. Uy, hala di anak po. Hala guys. Bunga na gajud sidsa. Hala, uy, sana all. Dala guys, bunga na. Yan, nakita na gatong bungas pipino guys. Yan po diya. Oh, diba? Sana all. Magdangan-dangan na sila guys. Oh. Ngari kay mat. Damagan sa kaniya. Dali, ngari. Hinay ka madamag ka. Tanda nga mo sanay na nansa naman ha. Ay naman, mura na magibugnos iring. Daday bunga ay alap ha. Bunga na. Alam buwa. Flower. Ito. Napod guys, diya. Anay bunga, gatang pipino. Yehe. Kita na dyan din tawag mga bunga ni dya. Hapit na guys, sunod si Mana Dani. Dagga na ni. Pun. Yes. Oh yes. Inja guys, mag-harvest mi Dani inja. Yeah, mag-harvest mi Dani sa mga guli. Panglabhang kuya gisa mga mas. Nisa gamit sa eskwelahan. Masikwa guys, hapit na. Kalawin na taday sunod adlaw. Naman na Kim? Migas? Turo ka suway migas ka. Guys, magtanam na mi darhi. Tapos kilid sa mong bahay. Karong lami ni sa dato guys. Hindi po tamo ni maho na tong ukoy na tos kilid. Muna yung mga ipananam sa guys. Kaning saging-saging nga daghang batik-batik. Yan. Puhon kani atong mga flower. Ata na niya sang lalinan dato. Ata pa niya sang padaghanon. Wat akong Gabriel guys. Kaming duha magtanam dato. Si Zame nakabawag sa taga-asun. Distansya lang. Buhi ba kanina? Putol man. Ano naman day ugat ya. May ugat na ang buhi ni Kajo. Kaya tak dari dia. Magtanam na mi guys. Tara sa mga saging-saging. Okay.
buwak. Muna yung mga ipananam na turon guys. Ato. Asin. Asin. Asin lagi. Asin. Dari guys, sa mga tamnan dari og saging-saging dari sa kilid. Kilid sa mga bahay guys. Rambutan guys ya. Rambutan, nagamang rambutan dadto namuwak na. Nanaol, daghan man to si kadengan kaso lang gibagdo man nga banggi. Manggi na? Mga banggi, das pagbagdo. Tanong lang to. Banggi na? Banggi mang udit man dita, ditas udit. Guys, tari na tatamnan guys. Tatamnan guys. Siging, siging. Okay. Wala mo siya karon nila matumba guys. Kaya naman siya. Hindi ko na maon ko. Dikim. Di na mao. Luwa na mo dari guys. Pero hindot na siya tanaw. Kahoy mao. Ha? Kahoy. Oh, diha kayo may lansang kinkin. Ano ko ito? Lagi. Ito ka. Okay. Celebration. Sa. Nawa ka masyaro sa. Distansya ako sa dito. Pero Sayari si. Sawai. Sayo ko ya. Yung kinaatak. Kulit-kulit lagi. Nawa ko ya. Choy. okay. Sana guys. Sana lang sa guys. Sandig na ako na may nasa tanawon. Iwan dahil. Nice na sa gabi. Mo pani. Dagdag siya. Kita na. Bantay lang mata kanya na ilansang. Zara. Blikan man ang mati ha. Active mong kaso. Active kaso. Active nga nigger. Melon, watermelon, banana. Ito? Watermelon, banana. Butangi. Watermelon sa banana ko no. Hala. Watermelon, salad, Ah, buhi na. salad. Buhi na uy. Na may ugat na ah. Ugot. Muna sa atang ipang tisok na rin. Napadalo. Upaw na na. Ma. Yeah. Matago. Good siya guys. Ito yung tisok na rin guys. Na. Okay. Buad ko no guys. Gikan sa ubay na ako no daghang buad. Buad. Okay. Okay. Okay na guys. Okay kayo. Daghan guys. Kabot pa ka nila tos tumoy padir. Na may gamatoy. Pwede nyo sipakin. Hi! Hi! Anhara ka na na. Buwak. Buwak na na. Sagbot man na. Buwak jet. Anhara ka diha ha. Hama, iwan! Naka na iwan na na guys. Sud. Lus ni mo Kim. Imo na patang ilaran. Ba diya? Naka. Na di ay. Asa? Di ko mo to. Okay, wako kita. Asa? Tututututut. Tikanggang nung ka na tuwad ka. Huwag gamay-gamay din. Guys, gibalhin ni Gabriel agamang limonsito guys. Di ah. Dari, siya. Huwag di ba nagatubangan na ito? Mas isang ibalhin guys. Kaya dato mas atubangan na butang ni Papa Gabriel. Dari siya sludo na mo ibutang. Isa iya na na
Lemonsito. Ito? Guys, tangan og fertilizer. Ang gitransfer ang mga lemonsito. Hmm? Haman. Na, tambok. Haman. Ang tangan ni Papag lemonsito. Dari skilled. Mas lujo di ay. Sa kaya gigunitan karon di matumba. Hode, hode. Hawakim. Anak panano, tabi ima? Hay na no. Anak panano? No, kag. Be, be. Okay.